Matats, lanlan sa taka, naglungag pa. 20 pesos lang, achop na. 5 nga kalabasa, 5 nga atsal, ampalaya 5. So what's up mga tats, no? Maglata de tagmunggos karon kay dugay na nako nagitago ang akong munggos. So parisa na to sa kalabasa, ampalaya, repolyo, atsal og unsa pa nang tag 5 nga akong gipalit dira mga tats. Siyempre daghan man tag kamunggay sa palibot, manguha na lang pud tag kamunggay kay mao na ato isubak unya dito sa atong munggos, no. So mo na mga tats ato nang gihiwa dira kay wala jud tay isda karon panahon na. So ang atong tirada karon mga tats maggulay-gulay lang sa ta og munggos. Pero kana atong munggos mga tats wala na gata, no, kay atong budget mga tats tama-tama lang. Mayon na lang gani may silingan ta nga gabaligya gulay nga pwede ta makapalit og balis 5. So mo na mga tats saka tag 5 nga gulay dira og siyempre ang atong kalamasan sa atong kinabuhi. Sa bagay mga tats kaning atong tirada karon pang sudan-sudan lang gud mga tats. Importante ba ang bahaw matulon na to nga naay sudan, di ba? Kay lisod ba kaunon ang bahaw mga tats nga wala tay itulang. Abi niya mga tats lami na kay kilaw og isda, no, kay unom kaadlaw na may way dunggo-dunggo. Pero unsa man to na wa man tay makilaw. Kung naa magaling koy kwarta mga tats dili pud ko mopalit og isa sa palengke, no, kay perting pagkamahala. Og mao na mga tats ang sobra na mga pinirito mao na akong isubak anang gulay. Og isa pa mga tats ingani mo gud ang kinabuhi sa libor sa Peaceport, no. Pag wala isda man na nagat wala pud mihabuon. Siyempre nagagad lamin sila, di ba? So ingana na mga tats. May na lang gani mga tats kani mga anak nako naanad ni count og gulay. Pero dili pud tanan anak nako nga mukha ng gulay. So kung unsa gibutang sa lamis sa mga tats maupo na ang ilang kaono, no, wala na sila galikramo. Pagka man to gisa sa lamas mga tats, ilunod na nato ang kalabasa, no. Siyempre dili po nato ipauliha ang ampalaya. Isa pa mga tats ang akong kinaiya sa sulod sa isa ka adlaw, no. Dili jud ko pwede nga dili ko magulay or dili ko magsabaw, mao jud na mga tats kay ang akong lawas mangita jud na sa mga ingana nga mga gulay, no. Og mao na mga tats isunod na nato ang lata na nga munggos, no. Siyempre dili po na mawala ang magic sarap dia kay mo may nagdala og panglasa og ang tubig atong alalayan pod kay ubay-ubay may ang mukaon ana. Tan-awar ko na mga tats, so murag na ay gata kay gaputi ang sabaw, di ba? Siyempre ilunod nato ng isa ka platong kamunggay dia ang atsal og ang repolyo nga dugay-dugay na to gitago sa ref. Og taga na to pila ka minuto mga tats kay pagkatod-tod tan-awa. Siyempre dili mo man atong giluto kun dili na to tilawan mo nang atong tilawan para mabal-an nato unsay lasa. Mura pug gata mga tats. Achip kayo. So mobalik ta sa akong mga anak mga tats, no. Kani ako mga anak mga tats ako na ning gitudloan sa gagmay pa sila nga dili mag-inarte kung unsay naa sa lamisa. Example anang gulay. Kay lisod magud mga tats nga maabot ang panahon mangay kwarta sa to kay ana dagiglami nga pagkaon. Karon kung wala tay kahatag di na ulawan ta. Total dili man pud tanan panahon nga gaisda mi gagulay mi. Pag naa koy kwarta mo palit yung anang karne. Kaso lang di pud ta adlaw-adlaw makapalit anang karne kay perti ang pagkamahala, di ba? So magpasalamat na ta sa grasya mga tats kung unsa may naa dira, no. Makontinto ta kung unsay maabot sa to kinabuhi. Angay nato pasalamatan gikan sa taas. Og siyempre sa sunod pang mga adlaw mga tats dire pila ra bago istorya.